Ikalag, kumusta o welcome no sab kita sa ato ang Kuntiol Vlogs. Mag-content na punta dire sa ako ang trabaho mga kaigsunan. Mauni ang ako ang trabaho, mauni lingaw pagwapo sa mga tao. Kinsa tong mga mauton niya ani mo dire sa amo ang barbershop mga kaidol. Di atong pagwapohon. Ani samtang nga gaulat-ulat ko sa mga customer mga kaigsunan. Mingaw man kaayo. Mag-cellphone usa ta. Tang pagkatitiod mga kaigsunan, dunay bunsalo nga naabot mga kaidol. Mao ni si Papite. Alat ko bro. Alot ka, unsang alot ta? Aro. Unsang alot? Aro. Aro. Pagka malasa mga kaidol. Avatar mo, avatar? Ha? Avatar? Kay sa kadagang nga tao diri sa Margos, bunsalo pa man ang naabot mga kaidol. Ug sa diyang ga-request siya og alot. Salo, may gano. Kisay bunsalo. Dudong. Dudong tagahigan, bunsalo. Oy, daggan kaayo siya nailan mga kaidol, halos tagahigan. Ni apod siya mangod kaidol, maoning tawana. Barrier bagyog dagway ug tagaasa sad ni. Ining Pasko, sila na ibulong kaayo. Padol sa kamera. Matot pa ni nanay, sila di ay wala lipay. Ako silang giingnan, gadaba, usinan. Nakoy manyakis diri dahil sa tambok. Pagkahuman ni ana mga kaidol, balik na punta diri sa Kanggugo. Pagkatitiyo doon na po'y naabot nga vlogger taga Balintawak. Napungkol ni iyang kamot mga kaidol, gipaak sa Bulinaw. Paila sa Dogo. Para sa akong account, dan 3 bulan. Dante Gabunilas. So nawala dahil mo cellphone dahil karon idol? Wala. Nawala? Ay kuan kay libre uno takaw niya. Santiki sabi. Sanggo. Sige na mo ni vlogger sa Balintawak manghatag di siya isda mga kaiksona. Sa tiki sabi, sa tiki. Okay, sa tiki kay kaidol ha. Balik na punta dire sa Kang Papite mga kaiksunan. Kaya aron mahuman lang yun ni kay daggan nakaayong customer ga paabot dito sa luyo galingkod-lingkod atong dalion ni aron lang yun nga mahuman. Pagkahuman perting lipaya niya kaidol. Wala na lang nako pabayra kay hasta man sad kuwa ko kauyon siyang gi-request. Salo, may gano. Ha? Aro? Bunsalo gid gugo ay. Aduh dong. Dudong. Bunsalo dong. Salo. Salo, may gano. Saloy. Okay mga kaidol, humana na galot si Bunsalo. Daghang salamat sa inyong paglantaw dire sa ako ang video mga kaiksona no. O paliog lang ko like and share o daghang salamat o God bless. Bye bye. Thank you. Bakit ba ang bumaba?